karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni nakinapustang sugilanon, matagsaw sa adlaw. Pero, aron dili mo magkakubot tungod na ako. Ako ang mapalayo. Uban ako karon dayon ayesa. Magpalayo tayong dapita. Kid. Dili ka mahimong mapalayo na ko, Ayesa! Aray sa basura! Agi sa kagawasan si Ayesa, Kuya Hans! Kung di ka gusto nga kalimtan ko ang atong pagkamalagsoon! Ay ako gado ka, Ket! Tungod kay bisa nung saon! Dili ko ikaw madawat kay Son! Ayesa! Ayesa! Paligpayon ini pamilya! Claire! Ipaubos na yung pistola! Hindi na ka mo balik na magkad! Dili sa kumahimong maangko ni Ayasa! Ayesa! Ayesa! Ang dugo! Dad-a siya sa ospital! Ayesa! Claire! Ayaw! Uy, Incons! Tiwasan ako ng animal nga Ayasa! Husto na! Hans, sa pagipaabot mo, ginahanglang mada sa ospital sa Kent o Ayesa! Uy, unsa man to puto? Isa man po sila ni Claire. James! Tabagay ko! Daron na to sila sa ospital! Sila! Ha? Uy, si Claire ba nang? Kung siya isa na ikulig eh. Sila lihok na! Ason? Hello na. Kinsa man ang bata nga imong gikugos? Ay, ang anak man ni Ma'am Claire. Ang gidani ay isa. Aha? Dinhi si Ayesa? Hain man siya. Tuwa naman, ay mutungas kuno siya sa ibabaw. Murang magdunay gubot dito. Unsa? Uwa ka to. Mamuto nga sa bahay nila ni Hans o Kent? Aha? Uy, do na dayon na sila bahay sa ibabaw. O Ason, pastilan. Doon na gyud nahitabo. Ay, Marta, ikaw unay gunit aning bata, be. Apason ako ay isa kay basin maunsa niya to. Kita na lang ang muapas. Aron makadumdum dayon ka sa bahay nila ni Hans o Kent. Ayesa! Tingog! Ayesa! Dili ka mamatay! Ayesa! Bakos kayong pagpadagan, James! Ayesa! Paningkamot kang mabuhi ka! Unsa maskin, huwag mo na maglihokot. Ay, boy, ikonin! Ba? Nga nung buhay ang mantika nga nakapusil mangga. Duha pa yun kataw ang imong gipusil. Sa nila kung anong ako silang napusilan. Claire, mura man nung ikaw yun ang sudanan sa kagubot sa managsuon. Sila ang dangan sa akong kinabuhi. Busa angay lang ang mga matay sila. Naunsa naman ka, Claire? Mura naman kagtabuang. Sila ang sadan sa tanan! Sila! Sila! Hain! Boy, Hain ang akong anak! Hahain si Ayesa! Oy! Nga nung gigapos man na nimo si Claire! Oy. Ala, Claire? Manoy Sam, ganong imo man ang gigapos si Claire, ha? Aron dili siya makalayas. Kaya iyang gipusil si Kent o si Ayesa. Unsa? Ginoo ko! Imong gipusil si Ayesa o si Sir Kent? mga matay silang tanan. Din-an og ikaw rin mamatay! Pastilan, Claire. Pagkawa gyud ni mo'y ayo og utok. Demonia ka man gyud ay. Ilan sa! Paghinom, naburyong na yun ang utok ni mo. Mapriso ka ng imong gibuhat ni Kent o ni Ayesa. Bantay ka lang yung babayhana ka! Dili yung ka na mo lungan! Mapriso ka! Ha? Mapriso ka! Marta, gusto ko mutanaw sa akong anak! Gusto ko muapa sa ospital! Ikaw di ay ang inahan ni Ayesa. Oh, ako. Ay, ospital na si Ayesa. Marta, uban ni siya sa district hospital.
Dali, Ason. Unsaon man inato ang bata, ha? Oh, kanang ihatag na sa inahan. Ayaw. Ha? Ang itom na nga bata? Oh, salbahay sa inahan ka! Dadaan na lang ang bata. Dili na ninyo anging isalit sa inahan. Kinaburyo ng utok, anak. Dali na, Marta. Ubanin ako, Marta. Dali na. Singgit na sila si Mando. Panias bay. Oo, Manoy. Karon, kita na lang duha, Claire. Unsa man yun nakaon mo, ha? Nga namusil bang ka? Wa na yun ay gamit ang imong utok. Ila kong gipasok motoy angay nila. Ganahan ko day kang mapriso ka. Bahalag mapriso ko basta dili sila malipay. Unsa man ka? Wa na yun kay Ginoo. Ho? Hilom! Sa makapari ka nga imo kong walihan, ha? Wa yun makapanton mo ang imong ginikanan, no? Ayaw pang hilabot sa kong kinabuhi. Dili ka magpahilabot sa imong kinabuhi. Pero kusog kang manghilabot sa kinabuhi sa uban, yabag ka man! Ay, kitabangan na sila si Ken o si Aisha. Ano man ka magkatambag ni... Bayan, ayaw lang kong i-appeal sa imong kasuko, ha? Pero, naibaw mo ka kanang kinaiya ni Claire, gaya pinag-up. Kinsa naghatag niya pistola? Ambot lang, di dyan itong pistola, ha? Ang gani ko may baw nga naa di siya armas. Naglibog naman kung anong utok ng Claire ko. Bagko mo siyang nanganak. Nya, iso kayo. Bipiti tingaling yung utok. Mga ingon ana na siya. Oh, ang doktor ba ay? Makinahanglan may og dugo para sa duha ka pasyente. Type O ang babae. Type A ko. Ako ang kawai para sa lalaki. Ako ba type po ko? Buhi ko. Hello, please, buhi ko ba? Buhi ang god. Aron imong malikayan ang imong sa pila kahay piso sa attempted murder. Kung napatay nimo sila, dili jud ka hunungan ni Hans aron magdugta ka sa pisuan. Kay duha ang imong napusilan. Halo, buhi ko. Dili ko papriso. Dili ko. Kung ganun dili man ka mapriso, ha? Nakakita ka ng dugo sa saog. Mugna na sa imong kasalbahes. Dugo na nila ni Kent o Ayesa. Si Ayesa lang ang gusto na kong patyon. Way labot si Kent. Claire, ganun ingon anak man ka kadautan. Lo, badbari ko sa kapos, lo. Di mahimong mapriso ko. Ilang sako nga nung ako silang napusil. Sige na, lo. Lo. pagpapait. Lo, sa may buhaton ako, lo. Sige na, lo. Ay, bayo kayo ni ano mo. Bantayin ang bayhana. Kay mauna ang namusil nila ni Kent o Ayesa. Badbari ko ninyo ba? Magsusi una ko sa ospital kung naunsa na si Kent o Ayesa. Ayaw gud mo padas pakiluoyan, ha? Manawag kong polis. Ako ring ipablatter. Ayaw naghikapa, ha? Ayaw naghikapang armas nga iyang gigamit sa pagpamusel. Ayaw ko ninyong ipapriso! Ayaw ko ninyong ipapriso! Hindi ko! Sir Hans, kumusta naman si Ayesa? Si Dong Kent? Gati man pa sila sa mga doktor nang. Ginoo ko, maluoy taong ka. Ayaw ko haang akong anak. Dili pa ko andam nga mawagtangan og anak. Bisan kun may pagkagahi og kada si Ayesa, pero buutan siya. Doon na siya lumo nga kasing-kasing. Maluoy taong ka, Ginoo. Buhi pa yung taong ng akong anak. Sigurado nang mabuhi sa Ayesa ng aso. Aha? Nakuha ng bala sa iyang lawas. Luwas na siya. Salamat. Magpahinganon ako ng ason. Naunsa man to siya? Mura man ugwa siyang kaugalingkon. Ay, salamat in taon. Luwas na kuno si Ayesa. Oy,
naon sa kadong? Langason ni ade ka. Nagsusi intang kos kahimtang ni ay sa dong okay ra bang kuno siya ingon si Sir Hans. Oh, okay na. Gikan man ko na pagkawag dugo. Oh. Galuya kay ko. Pero si Kent, may problema. Ha? Giatiman pas mga doktor. 2 taon kayo. Delikado yung kaimtang nang. Kinuo ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!